Mga syringe nga gituang gikan sa usa ka derm clinic nakitaan sa usa ka bakanting luna sa barangay Gunob, Lapu-Lapu City. Hinoon gihipos na kini sa taga Solid Waste Management Office ug gisiguro nga malabay kini og tarong. Samtang City Health Office mipahimangno sa mga klinik ug laboratory nga di mo pataka og labay sa ilang mga medical waste. Aniya ang report. Dinhi niining bakanting luna sa Purok Tambis, Barangay Gunob na bantayan sa mga bata niadtong Martes sa hapon ang daw mga ginamit na nga mga syringe nga tuyong gisulod sa usa ka dakong plastic water bottle ug gilubong sa yuta. Mga alas 3, duwa ta may padung balibol. Ya pag standby ko diyan, tanaw ko nila ila ko gitawag. Saya nay dagang inject diriya gilubong. Paglubong pero gilubong siya pero nay daghan nagkatag sa taas. Ko ay labte. Ato na buwaon kay ato ikaw og lawom. Pero iagto sa ninyo mauri patanaw sa ninyo kung unsa ni klase na inject kung din ginigikan. Matod sa mga residente kan hilabayanan og basura kining maong dapit. Apan karon inanay na kining nalimpyo tungod sa ilang pagtinabangay. Gani nakapbutang na sila dirig improvised volleyball court. Apan lagi kay lupa ang dapit ug mag-uwan bahaan kini dinhing dapita ug manglutaw ang mga basura. Nabalaka ang mga residente sa dapit nga mamahimo unya kining musangpot sa laing mga sakit nga dala sa kagaw gikan sa linabay nga mga syringe. Among kabalakan unya inig ulan anuron siya mukatag na hinuon. Kay sudlunon ang dapit, nagtuo ang mga residente nga posibleng anaara sa duol ang naglabay niini. Among pangagpas basin og gisugo lang o trabahante baka sa usa ka kuan may kalambigitan sa medikal nya gisugo og palabay unya way na huna ang lain ug asa gilabay iyang gilubong pero sa iyang paglubong mabaw raman mo na nga nakitaan sa mga bata kay balibulan man gud siya. Hinoon sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak kaganihang buntag na sayra namo gikan sa mga residente nga nakuha na sa mga personnel sa Solid Waste Management Office ang maong mga medical waste. May nahabilin pa hinuong mga takob sa tube. Nagduda si Bonifacio Umpa Jr., pangu sa Solid Waste Management Office sa Lapu-Lapu City, nga posibleng gikan kini sa usa ka derm clinic tungod sa label sa mga tube. Nitong the other day, kuanto siya, moratog mga derma lang kuno. Kaya na may suwat for derm, kuan ba? Di pa ato sa una, nga tag-as gito nga injection. So kato, ang gihimo gyapon nato, gihatag, report na to City Health. Sila gyapoy nagkuha para sa, adto kuno sa pasi, no? Para sa safekeeping lang nato sa atong City Health. Kahinumduman, Mayo 12, 2020, naukay ang mga residente sa duha ka mga subdivision sa Purok Thunder, Timpolok, Barangay Babag, human nila mabantayi nga may mga linabay nga mga syringe ug test tubes sa bakanting luna at bang sa ilang subdivision. Pagka Hunyo 26 sa mao gihapong tuig, nabantayan usab nga may mga nagpasad nga mga syringe ug test tubes sa sitio Kamansi, Barangay Paho. Pareho kining nahipo sa mga personnel sa Solid Waste Management Office apan wa subay kung si kinsa o kung unsa nga laboratory o clinic ang responsable niini. Matud sa Supervising Environmental Management Specialist sa City Health Office, nga bisan kung naguba sa bagyong Odette ang MRF sa City Health Office, apan gisiguro nilang malabay og tarong ang mga special waste o medical waste. Napahipos na usab nila ang mga nakitang mga medical waste sa Barangay Gunob niadtong Martes. We cannot trace if there's a name of a certain person or integrity or entity nga naa dito ang name. So wala gid tay matrace up. So what we did, ma'am, is to get the item, to keep it in the office and then dispose it properly. So naaman tay gikuha karon nga howler, so which is trash bin. So it is accredited by DNR and the DOH. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.